Paro sa iyo. Dire pa piso. Piso na. Ano? 150. Baliharon. Goy ako 50 goy. Master. Ato daw ka bangang pagduduk. Jawa di kayo kaabot Jawa. Tukod ka dito. Dagan na to, dagan is dagan. Kanan lebog na. Away pa. Mulai bug na. Amo? Mulai Amo? kasi udi ang pagan. Dagan. Para kedua na oh. Ya, pa ako di balik. Pwede balik. Balik. Ini balik. Oy, dagan. Dagan no, dagan no. Nawaya ra ba ja? Nawaya ra. Oh, dagan na. Sabay na dugol. Palabayon man nito nga pareha mo. Ano ba yun pala? Di buyo. Jalan na may ramil. Nga to nga lipat. Sa kalabay. Oh, Sa kalabay. bayad na kuno, bayad na. Nganga na. Labay na kuma. Sabi sa bumbuhi Jawa. Labay. Tamper na. Labay na. Kaskas. Kubi na. Okay. Labay na. Oh, ini pa ako. Ato. Ako nakapatay. Nakapatay. Jawa.